mga bay, mga day, say hi at kaway-kaway. Simula na ng masayang kwentuhan kung saan ibibida natin ang buong kabisayan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Good vibes ang hatid ng bawat talakayan. Kaya mga kababayang Bisaya, tara na't mag-good time! Good time! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kasama si PCOO Secretary Martin Andamar dito sa RMN DCXL 558. Mayong adlaw tanang mga Bisaya sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Apil na sa tanang jeepney driver, PUV driver ug mga takatak boys nga naminaw karon maayong adlaw karong Sabado. Mag-uban ta mga higala sa usa na pod ka oras nga public service diri sa programang Andam mohatag og kinasing-kasing tinud-anay nga pagtabang sa tanang Bisaya. Kini ang Bisaya Gyud diri sa DZXL 558 Aramen, Manila. Ako ang inyong higala mga Bisaya. Bisaya pod, Bisaya Gyud, Presidential Communications Secretary Martin Andanar. Saan man sa bansa, saan man sa mundo, basta Bisaya, stand out tayo. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Dito sa RMN DCXL 558. Usat ta mo adto mga higala sa atong public service karong adlaw. Kabalo ba mo nga daghang mga dagko ug maayong panghitabo sa Visayas ug Mindanao when it comes sa mga proyekto sa Duterte administration nga di kaayo ninyo madunggan sa mga balita. Di ang mga igsoon ng atong mga good news gikan sa Vismin Region. Ayong balita para sa tanang driver operator nga apektado sa Transport Modernization Program sa Davao City, pwede na makakuha og social compensation packages pinaagi sa High Priority Bus System. Usa ang High Priority Bus System sa mga programa sa lungsod sa Davao aron masolusyonan ang nagkadakong problema sa traffic sa lungsod. Sa ilalom sa programa, mukabat sa 1.1 billion pesos ang pondo sa mga packages nga gihatag para sa mga programa sa DOLE, DTI, TESDA, CHED, DOH, DOTR ug sa City Government ng Davao City. Apil sa tulo nga non-financial programs nga pwede pong ma-avail sa mga driver ug operators ang skills training, education o cash for work assistance. Gusto ba nimong mahimong sirena? Karon, pwede na mahimong tinuod na sirena mga igsuon. Nangita karon ang Cebu Ocean Park ug mga tawo nga willing magtrabaho ug mag-perform nga usa ka sirena. Kinahanglan nga kamaong mulangoy ug mosayaw sa ilalom sa dagat. Sa tanang interesado, ipadala ang inyong application sa career@cebuoceanapark.com. Ikaw, Greg, gusto niyo mahimog sirena? Kailangan ko muna pag-aralan sa equipe pag ano. Giling-giling para tubig, umangat. Kailangan din maging babae ka muna. Baka ibang sirena yun. Anyway, mga igsoon, giabrihan na sa publiko ang pinakaunang park Po Park nga makitaan sa sulod sa Azuela Cove sa Lanang, Davao City. Ayun libre ang parke para sa tanang iro ug mga dog owner. Kinahanglan nga sundon ang mga rules and regulations sulod sa Park Po o Po Park. Naapod mga obstacle course sa parke para sa mga iro. Lain pa niini plano sad sa Belgian Malinois Davao Incorporated nga maghimo og mga aktibidad para sa mga iro ug ilang fur parents. Dako ang pagtuo sa DPWH nga makaayo sa access og productivity sa mga small-scale farmers sa Lake Cebu ang 5 ka mga bag-ong infrastructure projects sa South Cotabato. Sulti pa sa DPWH, umabot sa 150.9 million pesos ang budget
para sa ilang farm-to-market roads sa 5 o 6 ka mga proyekto. Target ni ini nga makahatag og maayo, paspas ug mas convenient kapag katod sa mga produkto aron makatabang sa pag-uswag sa agribusiness didtong Lapita. Daghang makabenepisyo ni ining proyekto sama sa mga residente nga gapuyo sa mga remote barangays sa Lake Cebu. Mauna mga higala, ang mga dakong balita gikan sa Vismin. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kasama si Secretary Martin Andalar dito sa RMN DCXL 558. Kung inyong nainunduman katong niaging semana, nangayog tabang diri ang taga Negros Oriental na si Tatay Narciso Paredes na ay sakit nga katarata. Ato karong tan-awon mga higala kung unsa nay development sa pagtabang nato kay Tatay Narciso. Gibalikan usab sa Bisaya Gyud Team sila Tatay Narciso ug Nanay Leia dala ang mayong balita. Nalipay ko nga makuha na ako ang kuwan sa akong mata nga katambalan. Haron may bal-an ang kondisyon sa mata ni Tatay Narciso, giubanan siya sa Team Bisaya Gyud para sa usa ka comprehensive eye checkup sa Eyesight by Asian Eye Institute. Usa ka one-stop shop eye care ug optical shop nga mohatag og serbisyong sulit para sa ilang mga pasyente. Natingala man ko ani day ang kini dili man kaayo siya kuan ang kining gilisir bitaw oy hanap-hanap yan kini kuan good food kining magsakit akong mata unya hanap pod kini kay ma-check up ko sa doktor nga kini daw check up gini akong mata kay taas na kayo kining kadang ako ang grado sa akong mata kini sa Mabasa man na. Sinubukan niyo na tayo magpasalamin? na ako yung salamin dito sa balay Oo. bago lang nya wala ko makuha kay magsakit akong ulo nya magluha-luha ang mata ko ang kini sa pikas dili ag kini ara nya mura ko yung muta man ko ani. Unang i-check up ni Dr. Sheila Pua ang grado sa mata ni Tatay Narciso. O gisunod ang comprehensive eye checkup ni Dr. Mario Gerard Padilla Jr., cataract o comprehensive ophthalmologist. So unang reklamo niya kasi parang malabo daw paningin niya. Tapos according sa records niya, naoperahan na daw ng katarata yung left eye. Pero yung right eye na daw yung malabo. So nakita namin sa right eye, may katarata na. Ang katarata ito ito ay ang pag-cloud ng lens sa loob ng mata. So ganito siya. Kunwari, ito yung cross-section ng mata. Yung dating clear na lente, kapag umabot tayo ng late 50s pataas, nagsisimula ng mamuti. So, kahit kapag may namuti na dyan or kumapal pa, kahit anong lente na lagay mo sa harap, hindi na makapasok yung ilaw. So, one of the ways para mapaganda ang paningin ng pasyente, tinatanggal namin yung cataract. Para matanggal yung katarata, tinatanggal namin yung ulap na yon. Tapos, naglalagay kami ng lente na bago dun sa loob ng mata. Gaya nung ginawa sa left eye niya. Pero sa ngayon naman, yung katarata niya, hindi pa naman siya ganun kakapal. Manipis pa naman. Yung tingin kong cause ng cataract niya is una, aging. Na 68 na kasi si Tatay Narciso ngayon. So, isa sa mga dahilan yon. Pangalawa, may diabetes din siya. Pag tumataas kasi ang sugar ng isang tao, mas mabilis maghinog yung katarata doon sa loob ng mata. Kaya yun yung mga dahilan kung bakit nagkaroon ng katarata si Tatay Narciso. So sa ngayon, pwede natin bigyan muna ng salamin para palinawin yung paningin niya. Tapos kailangan din nating bantayan yung katarata niya kasi
pwede pa itong maghinog o kumapal pa eh. When the time comes na lumabo pa siya, gawa natin ang paraan para matanggal na yung katarata. Yung sa pangangati naman, bibigyan lang kami ng drops para malinis yung pangangati ng mata. Ang simpleng check-up ra unta, nadungagan ug usa pa ka good news kay Tatay Narciso. Nagpasalamat ko sa atong amahan Maraming sa salamat. langit. Nga, siya Kaduha, ang sa ato ang sekretary ang tanar, o sa mga staff, kamuntanan, o sa clinic dire sa Asian Eye Institute. Daghang salamat sa mga nitabang kay Tatay Narciso diri sa Bisaya Gyud sa DZXL RMN Manila aron mahatag nato ang tinuray nga pagtabang sa higala nato na si Tatay Narciso. Salamat kaayo President Rodrigo Roa Duterte. Salamat pod Senator Bongo ug sa Malasakit Center sa gihatag pod nga ticket sa Cebu Pacific aron makauli sa ilang lugar. Sa Negros Oriental si Tatay Narciso uban sa iyang asawa na si Nanay Lea. Mubalik ta human sa pipila ka mga advertisements diri lang sa Bisaya Gyud sa DZXL 558 RMN Manila. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kasama si Secretary Martin Andalar dito sa RMN DCXL 558. Balikta sa atong programa diri sa DZXL 558 RMN Manila, Bisaya Gyud. Diri sa atong programa mga higala, bisag unsang tabang inyong kinahanglan, basta kaya natong solusyonan ato ng buhaton. Anytime, any day, any place. Sama karon ni duol sa atoa si Virgie Arsena, 40 anyos kung tubong Leyte pero gapuyo nga diri sa San Mateo Rizal. Ibalin si Virgie diri sa Manila atong January 2019 aron makapangita og trabaho manaay maayong sweldo uban sa iyang bana. Matod pa niini gamay ra kaayo ang iyang income sa Leyte, mao nga nagdesisyon sila sa iyang bana nga moani sa Maynila para mangita og trabaho nga medyo taas-taas po ang sweldo. Naay duha ka anak si Virgie nga nabilin dito sa Leyte kay gaskwela pa og high school. Ito gapuyo sa ilang parente sa Leyte ang mga anak ni Virgie kay wa na sila'y balay in tawon human kini ma-wash out sa bagyong Yolanda. Karon caretaker si Ate Virgie sa usa ka call center company dinhi sa Manila pero gamay ra in tawon kaayo ang iyang kita ug dili muigo para sa ilang pang-adlaw-adlaw na gastos gawas pa ang gastuson sa pag-eskwela sa iyang mga anak dito sa Leyte. Tungod ani ni duol sa Bisaya Gyud si Virgie aron mangayog tabang para madugangan ang iyang source of income o iyang kita. Usa ato karong may bal-an ang story ni Virgie Arsena nga taga Leyte. Kini ang iyang storya. Lagi ko lang ipinagdasal ay lagi lang kanunay lang mo nagampo sa Ginoo nga basta galang kami Pasko ug lawas. Tapos maka-survive kami sa nga problema. Iyon mag-ampol ako sa Ginoo nga tagaan kami kuan kabas mo sa ampong lawas. Maka-survive kami. Ako si Virginia Arsena. Gikan ko sa Baybay City, Leyte. May ngari ko sa Manila tungod kay nagtrabaho ko para masustinsunan ko ang akong pamilya. Nang nagyolanda dito sa Baybay Leyte, ang amo dito ko sa amo ugangan ato nga time. Tapos pagbalik na mo sa amo, wala na akong bahay na flat na down, natabunan ng mga puno. Iyon, hangtod karon wa pa mi nakabangon. Nagkuhan kami dito, pero meron namang trabaho dito nag-caretaker kami dito sa resort. Dito ra sa amo dool. Tapos naundang ang among kuhan dito sa resort. Naundang ang trabaho ay nagsira siyang resort. Tapos
pag uli naman sa amo mo to, nag-on call na kami trabaho. Bisag asa ng among trabaho, manawag na ako paglimpyo, nang labada ko, tapos ang akong bana na construction. Mao to nga mitawag ang akong tiya nga kinahanglan sa trabaho dire sa Manila. Ngani ko kay lisod po dito kay why permitting trabaho ba? No, pinagkasya ko lang niya giigo-igo na lang nako, gibahin-bahin na lang nako ang among kita dito kan akong mga anak nag-eskwela. Adlaw-adlaw ko nagamit og kwarta. Kada pamasahe, baon. Nangutang ko para lang sustensyuan na pag-abot sa among kita, bayaran na mo, utang na naman. Ing anak kami nga to ka lisod sa Leyte, tapos nang time nga na kuan ang among balay sa Yolanda, vertical lisod kay hangtod karon wa pa kami kabangon. Masakit, lisod kayo. Hilak nilang ko pagtanaw sa kubay, pag-abot na ako dito sa among bay. May gani kay wa mi dito mi sa akong ugangan kay pag maglain ang panahon mo adto mamisa manapon mi dito sa akong ugangan. Ja pag-abot na mo dito sa among bahay, wa na tanan hapa. Tapos ayun na may niabot dito nga tabang, mga pods, mga ano lang ba tabak kan sa gobyerno. Mao ti among igo-igo na mga budget hangtod nga nakakuan kami mga trabaho nga on call kuan kanang murabag nang hugno ko kay lisod biya magbay. Mao na pud mo to nga ipon. Pag-abot dito, perti kalisura kay nahugno ang balay, hangtod karon pa may kabangon. Nya, naputos pag-utang dito, pero kaya ako mga anak ng eskwela. Kuan, kanang adlaw-adlaw gamit kwarta, pamasahe, sudan, bugas. Diyan sa ako man ako niya. Lisod ba ani na malipay na po kung na magpatawag sa ako, maglapa-laba. Diyan magpalimpyo sa bay. Moto nga kuan kaning nakadesisyon ko pa na Manila nga kung punto nga rin nga magtigom ko para makabayay ko sa Leyte, makabayay ko ba dito. Tapos ang akong kita nga relisod na po kayo kay ang akong ginikanan naghangad po na ako gadget na ko sa akong mga anak, sa akong ginikanan. Maluoy po ko sa akong ginikanan kay tiguang na ba, di na pwede dapat na trabaho o construction. Diyan akong gikaloyan kay nga akong pap. 65 na siya nagtrabaho pa sa construction. Ingon ko nga, kung naalang tako'y pahunan, patindahon ako magpapa dito para na sila kalingawan. Diyan ang ako mga anak kay tuaman dito. Kay pag-abot sa akong sweldo, maglisod ko budget kay baon sa akong mga anak, pamasahe, pagkaon pa nila. Ultimo vitamins, di ko kapalit. Kaya pagkaon po naman dire, kaya di man kami libre. Kuha naman kami dire. Pagkaon, may libre na mo dire. Pagkaon po naman dire sa kaming duha. Diya, ang akong mga anak, adlaw-adlaw ng gamit ang kwarta. Kuha naman ako, nilisod na ba? Nag-eskwela sila duha. Layo ang among eskwelahan kay mumasahe pag 40. Back and forth na ng 40 na duha sila 80. Diya pas baon pa nila pang sudan pa. Ultimo lagi vitamins di ko kapalit. Ang siguro na pagpalit ang importante gatas, gano'n na lang. Ang importante siguro ang bugas na usa ka semana padako sweldo na kon usa ka semana. Kutobra pod usa ka semana, nangayo na po sila kay si Papa usahay mo trabaho na lang siya construction. Kung gipit ganun sila kay kung maluoy ko magtanaw na sa akong Papa kay mo trabaho pa tayo sila good tiguhang na kaayo. Singko kung na pala mo ko'y kwarta ako lang ta sila ipundar ito ba nga butang tindahan para na sila magamit adlaw-adlaw palit bugas, sudan. Para ang akong dinikita makatigom ko, makabayay ko
Kay ang akong papalat pareho man may payag-payag ng bayad dito. Pag ganyan human ang kapapa, may kasi papa kay nakakuan sila igo katugan nila nga bay. Nandan adto pasad me. Nakiipon pasad me. Wala akong ipangandoy nga. Manikog Manila kay para makatigom. Sa pagtigom po sila akong kita nga budget man po kaayo. Kung saop na ako ni nga. Moto nga. Ingon ko nga. Ayaw na lang ani pagtrabaho pa. Pero mo trabaho mo yun akong papa. Kuluig sila akong papa kay tiguang na mo trabaho pa. Napalamang ko ipuhunan ay butangan ta ka mo nagtindahan para dili ka mo magsigi. Di na mo trabaho bugat trabaho ba? Bantay na lang sa tindahan. Ang akong gusto. Yap. Na time nga nagkasakit ba akong anak na dinggi. Nakautang ko sa akong amo. Nakatang ko sa akong amo na dinggi ang akong anak. Ayun, bawasan pa nga akong sweldo. Kada sweldo, bawasan pa ni ma'am. Naku, moto nga, murag kapuson kami ba? Ang akong atin, may tindahan dito sa Baybay. Tapos, iya ko gipabantay sa tindahan. Nang iyang tindahan, nakapos mo siya, iya gi prenda. Moto nga, wa na po ko'y trabaho, kay giprenda niya ang iyang tindahan. Tapos, moto gi, nanawag akong tiya nga, nagkinahanglan iya amo og katulong, katabang ba? Kinahanglan iya amo og katabang, tapos ako gikuha ni tiya. Nalipay sad ko kay na timing sad to nga wala ko'y trabaho dito. Moto pag-abot ako dire, nauna ko magkusa ko bana pagngari. 6,000 pa ako trabaho sa to sildo dito sa kang ma'am. Tapag abot na og duha ka buwan dire, moto nga nasakit ang akong anak, na dingge, na admit sa ospital, nakapangutang og kwarta og 30 mil sa akong amo. Di muuli ko nga to halimbawa kung makakuan kong puhunan, muuli ko nga to ako sa iplastar ang akong pagtinda. Ang akong mga ginikanan may akong pabantayon para na sila kita dito. Mubalik ko nga ni kami sa akong bana kay para makaipon sad mi para sa amo balay, magbalay pa man mi. Kay kung ang akong kuan sa ligan, dili mi makabay, di makaipon. May ako. Hinaotang ko nga, unta, matabangan mi sa bisag gamay nga tabang lang, dako na lang nga importante na mo. Nga tabang tungod kay maka dugang og income sa among pobre. Nawagan ako kay Sir Andanar na sana matabangan kami nila sa financial na kuan bisag puhunan lang tinda-tinda para matagaan po na kung kuan ang akong mga ginikanan dito makakita po sila dito bisag kuan kanang may ila po kita dito kung kuan naila tinda-tinda dito makapaninda sila dito kung naala ko'y puhunan mo na akong panawagan nga unta matagaan kong puhunan para makapaninda ko dito para sa akong ginikanan para na po sila kita. Mayong adlaw kanimo Virgie, daghang salamat sa pagtubag sa imong telepono. Sige, salamat sir. Nakakita man mi sa imong request, imong paraig para matabangan ka. Nakita na mong video. Kumusta naman ka karon Virgie? Okay lang sir. Okay lang. Okay. Okay. Kamong duwa sa imong bana, katrabaho ba mo? Kayong dalawa ng asawa mo, kayo ba'y nagtatrabaho? Nagtrabaho mi dire sir. Nag-usa mi nagtrabaho dire sa Banaba sir. Unsay trabaho sa imong bana? Caretaker kami duha sir sa opisina sa ako na amo. Okay, morning call center, no? Oo sir. Okay. So, ang problema na to kay di mo igo ang inyong sweldo para sa pang-adlaw-adlaw na pangsustento o pag-eskwela sa imong duha ka anak na nabilin sa Leyte. Sakto ba? Opo sir. Unsay matabang namo sa imuha, Virgie? Nakon ta pangandoy sir nga makakuan kong puhunan para ako
tindahon di itinda dito sa Leyte. Kung Okay. So, gusto kag puhunan para makatinda ka sa Leyte. Oo, Kung doon na kay puhunan, muuli kag Leyte. Muli kog Leyte, sir, akong ipuhunan dito pagpatinda. Ako ipatinda sa ako mama kay para nanapon sila income dito. Mhm. Para dugang income sa akong mga anak. Kaya naman ako mga anak sa ila, sir. Okay. So, imong duha ka anak nga naa sa high school, nagpuyo sa imong ginikanan. Oo, sir. Okay. Unya, ang imong mga ginikanan, siguro, idara na pod. Tiguang na po, sir. Tiguang na pod. Mga senior na, sir. Senior citizen na. So, Oo. sakto gid imong pagsulat sa amo diri sa Bisaya gyud kay atong hanapan og paagi para matabangan kanamo, matagaan kanamo og pangkabuhayan showcase og makauli pa ka diya sa inyong balay, sa inyong lungsod diri sa Leyte. Okay, sir. Salamat. Salamat kayo tapos atangan lang nimo ang among Bisaya gyud team. Greg, kailangan Okay, sir. Salamat, sir, kaya. si Greg, ito si Greg, katabi ko si Greg ngayon. So Greg, siguraduhin mo na mapunta natin si Virgie, mabigyan natin siya ng kanyang pangkabuhayan showcase at kung posible makakuha tayo ng Cebu Pacific para makauwi siya dun sa kanila. Sa Leyte. Dagang salamat sa imong oras, Virgie. Regards ko sa imong bana, regards ko sa imong pamilya. Ampo lang ta adlaw-adlaw para matagaan ta gracias Ginoo. Dagang kayo salamat, sir, sa inyong kuan, sabang, sa tanan. Okay, kini mga tabang ni gikan ni kay Presidente Rodrigo Roa Duterte o gikan po kay Senator Bongo o gatong programang Bisaya gyud. Sige, sir. Salamat, sir. Okay. Salamat na ako. Okay. Okay, sir. Salamat, sir. Salamat kayo. Mo ko to si Virgie. So, Greg, yakang-yaka mo na yan, ha? Ikaw na bahala. Okay. Bubalik ang Bisaya gyud diri sa DZXL 558 Aramin, Manila. Saan man sa bansa, saan man sa mundo, basta Bisaya, stand out tayo. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Dito sa RMN DZXL 558. Balik sa atong programa diri sa DZXL Aramin Manila, mao kini ang Bisaya Gyud para sa atong mga kababayan nga halos pawad na ang paglaom. Ug abi ninyong wala nay kasulbaran sa inyong mga problema. Sus, ani ang programang Bisaya Gyud. Anda mo tabang sa tanang Bisaya, walay diskriminasyon. Naay tinuod nga problema. Abri among linya para sa tanang Bisaya na nanginahanglan og tabang. Tawag lang sa among mga hotline. Doon na may mga medical assistance, doon na may kinahanglan na tabang para sa pangkabuhayan o gusto mo makauli. Ikan sa Hong Kong ba o sa ubang pang nasod diri sa Asia. O kung karon kamo ba'y taga Manila na gusto makauli. Globe 0967-386-4761. Smart 0947-486-0291. Pwede po magmensahe sa among official Facebook account nga Bisaya Gyud. Daghang nagpadala og ilang mga komento or mensahe sa atong social media account. Pagkatapos sila makita ng atong tinud-anay na pagtabang sa mga nanginahanglan, atong basahon karon ang ilang mga komento. Diri sa DZXL 558 Aramin Manila, na diri si Yofita Benggil Agunod. Kahit mga Tagalog, minamaliit tayo. Bisaya, di nila tayong mapantayan sa lahat. Bisaya, nagyud na. Kanigyan si Yofita. Si Alimar Punggasi, Sir, saludo jud ko sa inyong gibuhat nga pagtabang sa mga kabus. God bless you. From Cagayan de Oro City. Maayong adlaw kaninyong tanan dias Cagayan de Oro. Julieta Dingal, Sir, nakumusta lang ko sa among problema sa dalan. Salamat daan, Sir Martin o Senator Bongo. Lourdes Dizon, kung Duterte ka, ikaw lang ayaw apil ang uban. Bisaya, kay dili may mga tabugok.
Sa man ni si Lourdes, oy. Negative man kayo. Tabang na ta, Lourdes. Wa tayo pambulitik ka din, ha? Relax lang ka diya. Murag kaaway ni Lourdes kini si Donnie Enrile. Evangeline Ibanez, Sir, good PM. Gusto ko matabangan ang akong anak na ay sakit ako bata sa dede. Nidako. Bag-o pa siya ang anak. Single parent po ako. Sige, contact nimo ang atong Bisaya Gyud. Greg, kontakin mo. Kailangan matulungan natin lahat ng mga humingi ng tulong dyan, ha? Tagalog na yung kauban, di kasabot og Bisaya. Okay? Salamat sa tanang atong mga igsuon nga nagpadala og ilang mga mensahe, komento sa atong social media account or Facebook page. Basta Bisaya, lahi ra gyud. Napamatud-an na sa usa ka Bisayang si Lenny Amarante nga kaniud to usa ka masugo karon usa na ka successful online business seller. Kung giunsa niya pagpaningkamot, mauna ang atong may bal-an sa unang pirada sa Bisaya Success Story. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kasama si Secretary Martin Andalar dito sa RMN DCXL 558. Hello sa tanang mga Bisaya. Ako dahil si Lenny Amarante, 26 years old. Gikan sa Dumaguete City. Sa una katabang ko, karon milyonaryo na. Ang kinabuhi dyan namo sa una sa Dumaguete, lisod kaayo kay daghang ning nagsuon. Tapos, unang mi kabuo, akong papa grade 2 lang. Niya akong mama grade 6 lang po. So, lisod kaayo, niya akong uban pa igsuon sa'yo kay nagninyo. So, that time, naana jud ko nga, kinahanglan na usa namo nga muhimog kuan ba kanang lahi bitaw kay ako sa probinsya manggod ubo sa imong nakitaan sa adlaw-adlaw lisod kaayo sa una na try na ko mo toothbrush bitaw gamit ang bayabas mo toothbrush gamit ang asin so ingon ko di ko ganahan nga hantod matigulang ko maminyo na lang ko mo po na ako ipa kuan sa akong mga anak ana nga kalisod. So, moto nga nag-decide jud ko nga sulay ko Arribes Manila. Ang di na ako kalimtan kanang usa ka mo eskwela kinala mo trabaho sa kasbaol. So, usa may matos eskwela na mo, trabaho mo sa baol pag walay klase, trabaho sa umahan, sa farm. Mo nang kapoy kaayo kay walay kausaban. Dugay na kaayo high school wala pa gihapon. Tapos ang pinakalisod ka ng naima ospital sa among pamilya nya wa may kwarta. And pag wa kay kwarta, way matabang simuha. Pag sa ospital, katong na hospital akong pagumangkon, dako kay mi gasto sa provincial hospital. Di ka pansinon, di ka tagdon. Muna ni ana jud ko kinahanglang maasenso jud mi. Kay ug wa kay kwarta, murag di ka kaila, diba? Og kwarta ana ka, kaila na kastanan. Pinakalisod, lisod kay magkatabang kay ang ilan lang taw sa imuha, labi na sa akong ama sa una. Ang ilan lang taw sa imuha, ubos kaayo, baba kaayo. O mag-day off ka, usara sa usa ka bulan. Tapos kung mga on sila kay labot, ikaw magbantay sa ilang anak. Kay gabantay ba ako skuan, bata. Tapos ang pinakalisod is yung bisag katulugo na kay ka sa tunga sa gabi mga 12 midnight. Kinahanglang abrihan nimo ang gate, abrihan nimo ang amo. Bisag katulugon ka mga 1 AM, 2 AM, kinahanglang imo siyang luto ang pagkaon. Muna'y pinakalisod pag nagkatabang. 4 years ko nagkatabang. After magud ato nagbantay kog bata, nagbantay ko gulang, matay pinakalas. Gabantay ko gulang, lisod kaayo kay naisakit ang gulang. Tapos kung naa siya sakit, among dadog ospital 3.5 ang sweldo. Pero kung siya sakit 2.5. Anagay ko, Lord Metag, sige na lang magkasakit akong amo para mataas akong sweldo. Kay gamay lang siya kay akong sweldo niya, akong amo kay na may leukemia. So, diha na ako na-realize nga lisod jud ka ay magkatabang hantod sa hangtod. Ang pinaka-turning point nga nakaana ko nga kinalang mausob akong kinabuhi is na ako'y mga pag katabang ka, ang imong mga friends or imong mga amiga is katabang pod. Ang uban 25 years na nagkatabang, wa paghihapoy asenso. So murag ako nakita na akong kaugalingon nga bisag moabot ako 25 years siguro, ang akong kinabuhi is same ra gyapon. Katabang pagyapon, wa paghihapoy tigom. Year 2014, kay nakapalit naman ko cellphone. That's that time nga napasok ako sa Facebook. Facebook lang. Na naka-invite sa ako sa online marketing, online business. Ingon siya nga, uy, i-try ni kay pwede ka madato ani.
pwede ka makita 500 per day. So, ako siyang gitry. Wa ako gaduda, bisag ko kay kwarta kay ang negosyo baya na dyo'y puhunan. Walay negosyo na, walay kapital. So, ko akong itry. Unya kay ang puhunan is 8,000 plus man. Iyon ko ano, saan man ako ni nga ang sweldo, 2,500 naman per month. Saan ako pagsulod. Pero ni ana siya, pwede daw akong magkakotse, pwede kong magkabalay. So, ko, pwede na ako itry. Kaya ato nga tayo man, ni ana nagay ko mag-minyo kong foreigner para maasenso. Kaya mo ba yung mga silingan sa probinsya na nag-minyo foreigner, nya nindot kay ilang balay, murag nasuya pud ko ba nga ganahan po kong mag-foreigner. Pero ato nakakita akong business, di ako nag-decide. Ikaw ako lang itry mag-negosyo. So, gatry kong mag-business, mo na tayo start. Para sa ako, ang desisyon mo na pinaka-importante sa atong kinabuhi. Kaya desisyon, pwede makabago sa imong kinabuhi or ang desisyon po nimo mo po na makasamot nimo kalisod. Para sa ako, tanang butang, lisod man dyan sa una. Sa start, lisod kaayo, dagan kay adjustment, kay ang ako may nabalaan magluto, ako nabalaan is maglimpyos balay, magtagad sa gulang, tapos biglang nagnegosyo. Lisod kaayo, pero para sa ako, pag ganahan jud ka sa usa ka butang, imuha jud tun-an. Diba? So, ako siyang gi-try ang online marketing. Ang nakanindot lang ato, bisag lisod kaayo siya, ako siyang gi-studyhan jud. After 1 week, ang akong sweldo nga ay halos nikita ko 500 per week. Tapos after 3 months, ang akong kita sa online business is niabot siya 2,500 per month. So ga-decide ko nga ako siyang himuon nga full time. Sekreto siguro, bali manggong kuan nalato na bas ka pobrehon. Muna akong atong nakita na ko ang negosyo. Ako jung gi-promise sa akong kaugalingon. Na kinahanglang this time mo na ni Yahweh or susi para mubago jud ang kinabuhi. Ang akong kapugihan sa akong pagtrabaho sa una, ako rang gibalhin sa negosyo. Kay hardworking day ako sa una nga gatrabaho ko katabang sa kasambahay. So akong gi-promise sa akong kaugalingon nga this time mas ako pa siyang pag-igihan or ako pa siyang itodo dyan. After 1 year, nag-start ko sa negosyo 20 years old. 21 years old, nakapalit ako kaugalingon ako sa sakyanan. So, mo siya akong gigamit-gamit karon ako na nag-drive. Nalipay kog dako kay at the age of 21, na ano ko'y kaugalingon sa sakyanan. Na ako pa mismo bumili. Age of 22 years old, gi-awardan ko sa akong company of Youngest Millionaire. So, ibig sabihin, nikita ko million sa akong company nga gibuhat. Sa online, sa negosyo akong gibuhat. So, makita mo na siya sa Itbulaga, kaya na-recognize ko dito sa YouTube. Makitaan po dito nga kasambahay naging milyonaryo. Sa edad akong 23 years old, naka-add na ko Maldives, Hong Kong, naka-add na ko Hong Kong, in Malaysia. So, tulo ka bansa na po na ako natuan. So, dako kay kong pasalamat kay dili ba tanan makabasa-basag adtuan ng Maldives. So, ako naka-add ko pa dito kay lahi ang negosyante kaysa trabahante. Very proud proud kay dili tanan nga katabang baya mo asenso. So ako kay ko pasalamat sa Ginoo nga tanan dayon kalisod nako sa una na day purpose kay mao dako day kay ang butang ang iyang ihatag sa ako. Siguro ang ako ma-advise sa mga taga probinsya, pareha na ako especially sa mga katabang diha ay mo unda nga mangandoy kay ang pangandoy is libreng mangandoy. So dak-alam jud yung pangandoy kay ako gani katabang gamay pa jud nga bayi, batang-bata, 20 years old kung ga-start sa negosyo, pero ni asenso. So bisag unsa da imong background, bisag katabang ka, bisag factory worker ka, bisag construction worker ka or basurero ka, it doesn't matter. Ang nagma-matter is yung decision nga imong himuon o kanang imong kapursigido bitaw. Ayog kabala ka nga wa kay kwarta, daghan kag utang karon, pero moabot ang time nga moasenso jud ka basta mangandir kag dako. Dili rason ang kapobrehon sa atong pag-uswag basta determinado, positibo ug naay pagpaningkamot para maabot ang iyang gustong maabot sa kinabuhi.
Di anata karon sa atong TikTok portion na maghatag kaninyo og kalipay, kalingaw ug magpagaan sa inyong mga kasing-kasing. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. Ay mao, masinarod na kakal. Maluoy kasi mong kabaw. Hala, ay nalagig labang. Hala, ang kabaw. Hala, ang tao. Papa, naay manok sa kusina, dili magpabugaw. Hadlo ka dong. Hala ka manok, naay kalaha diha. Anak, palitin na good soft drinks. Coke o Pepsi? Kanang Coke? Diet o regular? Regular. Bote o kan? Nasa bote. Ounce o letter? Kalami ko di mo kumuton. Nahala, tubig na lang. Natural o mineral? Mineral. Bugnaw o dili? Busan tamanon ka ng silhigron. Lanat o tukog? Ano naman siguro ka? Baka o baboy? Mas maayo pa'y mulayas ka. Kayon o ugma? Karon na yun. Imo ko ihatod dili? Pati yun tamanon karon. On o pisilon? Pusilon ta ka. Daola o tiyan? Pistik ang bata ka. Ok o ilaga? O. Buknoy, kung pangatanong ganing tika, abtik imong itubag ha? Okay, ma'am. 1+1, abtik. O siya kaadlaw, nanuroy si Butchok ug ang iyang lolo. Naon siya ka, apa? Nahulog ako, lollipop lo. Pasag di na ayaw na napunita kay dirty na siya. Ug pagkaugma, nakitaan ni Goryo nga nahulog ang lolo ni Butchok sa kanal. Butchok, ang imong lolo nahulog sa kanal. Ayaw na to siya punita ha, kay dirty na to siya. Nang gisugo ko ni mama nung magkuwag lamaw. Ay, dong. Hala, kadako na ba ni mo bata ka? Kadali, rabaya sa panahon no? Lagi nang, nag-eskwela pa ka. Nung, 4th year high school. Maba? Wala siya may balak ni mo kwaon. Lamaw lagi nung, Warningan na tika ha. Akong papa, maabot na baya karon. Ha? Ano man? Wala man tigibuhat nga daotan. Mao gani, kung naa kay plano, buhata dayon. Diya ramo mobalik ang programang Bisaya Gyud diri sa DZXL 558 RMN Manila. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kasama si Secretary Martin Andalar dito sa RMN DCXL 558. Padayon ta sa atong programa diri sa Bisaya Gyud sa DZXL RMN 558 Manila. Magpatukar na pud taron og usa ka kanta nga para sa tanang Bisaya nga nangita og tinuoray nga gugma. It's all about love. Kining atong patukaron nga kanta nga naay titulong Ari lang sa Akoa. Ari lang sa Akoa. Ang original composition sa Aero Check Band from Cebu. Ni champion ng Aero Check Band sa Red Horse Music Laban atong 2019. Sunod bulan ilang i-represent ang Cebu para sa finals ng Red Horse Music Laban nga buhaton sa Manila karong moabotay nga February 29. Leap year. Naa sila'y Bisaya album nga release at turang ni aging January 20, 2020 na ay title nga Dili Di Ay Kita. Atong paminawon mga higala ang ilang kanta nga Ari Lang sa Akoa. Cebu Mix Club. Kailata Syufa kayo ka Mudulang tako Panay mong bayo Dihangwa na siya Ug nihawa na Niduling ko Ug nangutana Basta man kami ga Naghilak man lagi ka Ayaw lagdibdi ba Kay masoulmate ka Hapan di ingon ka Lisod
ba kung higugmaon, lisod ba kung nga panggaon, lisod ba kung nga tarong. Oh, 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 tingnan bitaw ka nga adi lang sa ko, pero asa man ka, ibalik ka niya. Ingon bitaw ko nga ayaw na ugat to, kay wala na yun mo di man gud magpatubo. Dihan nakuyog ta, kung naglaag-laag na, lipay kayo ka, wala kaon-kaon ta. Ug nag-I love you ko, kaigo ni mo, abi ko ba ani do you feel the same too? Aprendi ingon ka, lisod ba kung higugmaon, lisod ba kung nga panggaon, lisod ba kung nga tarong. Oh, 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 tingnan bitaw ka nga ari lang sa kuha, pero asa man ka, ibalik ka niya. Ingon bitaw ko nga ayaw na ugat to, kay wala na yun mo di man gud magpatubo. Wala, naghilak na pud ka, hindan ka, arena lang na ako, arena lang na ako. Oh. Paningon ko, di ka lisod higugmaon, di ka lisod nga panggaon, di ka lisod nga tarungon. Kung ako inanditaw ka nga ari lang sa kuha, pero asa man ka, ibalik ka niya. Ingon bitaw ko nga ayaw na ugat to, kay wala na yun mo di man gud magpatubo. Ingon bitaw ka nga ari lang sa kuha, pero asa man ka, ibalik ka niya. Ingon bitaw ko nga ayaw na ugat to, kay wala na yun mo di man gud magpatubo, di man gud magpatubo. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kasama si Secretary Martin Andalar dito sa RMN DCXL 558. Nindot nga mensahe kaning kantang Ari lang sa Akua. Karon interview nato sa Bisaya Gyud diri sa DCXL 558 RMN Manila ang vocalist sa Aerocheck Band nga si Virgilio Moran Carriego Jr. aka VJ. Maayong adlaw kanimo VJ. Una sa tanan VJ, congratulations og kamoy nudaog dinha sa Red Horse Music Laban di Cebu. Yes sir, thank you sir, thank you sir. We have sa Aerocheck sir, thank you kayo sir. Hinaut unta VJ nga pagabot diri sa Manila, mas dako pang premyo inyong madawat dire. Yes sir, paningkamutan sir, maningkamot og taman jud. Kay murag ligon sir kay mga kontra side, kay di sa madirigali. Kaya basta Bisaya gyud, kaya gyud. Kaya sir, basta Bisaya sir. Yes sir, kaya kayo. Onya, kaya jud. pila na mo ka tuig nag gigs o sulat og mga kanta kini inyong Aerocheck Band? Sa Aerocheck sir, kay 2 years namin sir pag December. Dayon ako, dugay namin, nagsulat-sulat gihapon pero coming from different bands. So nag-abot. So balik 2 years namin karon, pero ako nagsuwat na ito sa una pa lang. Sila sir. Grabe ka sakit, grabe ka huot ng akong pantalon. Murag itambok, dako na akong tiyan.
Pero okay kayo na. Kisay suot ani, okay kayo na kanta ba? Ari lang sa kuha. Yes sir, ang ari lang sa ako sir kay ako nagsuwat kita na sir. Ay, sus. Then sa katong sa kuan sir sa dili day kita og so pwede ba kay kuan sir mix na to kanang sa with together sa ako nga bandmates. So collaboration na kauban sa imong mga bandmates. Collaboration na. Okay ni. Ako nag-una mi nga ako. Positive kay ko aning ari lang sa kuha. Kay katong bata ko, ako puning na experience ba? Yes. Giuban man slain. Papilab sir ba? Pero nasayop tong giuban sa laing lalaki kay karon nahulog nga way trabaho iyang bana karon. Okay ra sa beso. Okay. Makato gamahay sir. Ay, ambot lang. Bahala na siyang kinabuhi. Iya kong gibiyaan. Bahala siya. Pero you know, it only says BJ nga kining we only have one universal language of love. Yes sir, yes. So about love na sir, nagot. So unsa may mong experience ani? Unsa may mong motivation or inspiration sa pagsulat aning ari lang sa ako? Kana sir kay it's more on what experience na ako sir nga nakakuan ko kanang ganahan gani gyud ka sa katao sir din. Naa siya ganahan lain so mabot sa point nga ingnan bitaw ka di ba ka nang murag mo kay nga ingnan bitaw ka pat dili gyud ka kaingon niya directly siya mo una lang ba ingnan bitaw ka nga kuan so I write the song akong gibutang sa papel suwat parang tunog kamay so ana sir. Ingnan ba na ka nasa ako ka lang di di gyud kay ko man sir. Lami unta nga kuan, lami unta nga sisling bulalo imong kanon karon, dili unta kay kaon sa karinderya. Lagi. Okay, so kano sa inyong kompetisyon kining inyong championship para sa Red Horse Music Laban, Feb 29, I believe. Yes sir, sa sir, Rakan apel sa Rakan Festival Music Laban. Kanang kuan sir mo kanta mi og duha ka songs manana usa ka original niya usa ka cover pero magulat pa mi sa organizer if ever na sila ihatag na another additional na songs. Oh, very good. So hopefully I can meet you personally diri sa atong Red Horse Music Laban kung nakoy. Nindot kayo na sir. Nindot. Problema lang kay katong ako birthday niya sa Feb 29 basing si Paong kus balay kun di mo lakaw ko. Kasi dila sa pabuyag. Dili pero akong storyahon ni si Greg naman si Greg sa akong tapad karon isa ni sa akong production unsa tawag sa imo production manager production lang. Hindi Greg baka pwedeng puntahan mo yung Music Laban para makuhanan nyo ng video itong Aerocheck Band. We are very proud of the Aerocheck Band kasi yes sir, proud Bisaya sa kayo ko sir. Bisaya gyud ni sila. Bisaya jud among gikanta sir niya. We're planning nga Bisaya sa gyud among kantahon gabot. Abot nimo sa Red Horse Music Laban mo dala kag San Miguel na beer. Dito joke lang. Kuyawan man to tanan sir basin. Pas mo pildi tanan. Salamat kay sa imong oras, BJ. Yes, sir. Regard ko sa imong mga kabandmates o kung kinsa may imong special loved one. Of course, that will be after the Valentine's Day, di ba? So, salamat kay sa imong oras. Sir, thank you kayo, sir. It's a big pleasure, sir. Kana sir, pwede mong promote gamay sa mo ang answer? Bisag dakong promotion, may problema. Sige, go ahead. Kanang, may gabi sa tanan nga namina karon. Sir, thank you sir, Secretary Andara sa Andanar sa sa kamo ang paghatag og chance. And for the upcoming Music Laban, malihog mi sa pagsuporta sa mo ang kanta uban sa YouTube and Spotify. And sa mo mismo nga ako ang Facebook nga account. Sir, thank you so much. Good. Salamat kayo. Basta way kabutangan sa mo ang kalipay. And we're so thankful also ni Kuya Brian sa UBMP, sir. And si Angela po, ang imuhang ko, sir. Katong nag-contact na mo. Okay. Thank you so much. Thank you. We are just here, di programang Bisaya gyud, motabang sa tanang mga Bisaya, andam gyud mi na mo promote ang arts and culture sa atong Visayas ug Mindanao. Mabuhay ka, mabuhi ang tanan. Yes.
Yeah, mabuhay na ka na, sir. Bisaya, yun. Thank you, sir. Lahi na jud ang mga Bisaya. No. Sama ninyo og sama nako. Isag asa ni modalhon mo gawas gyud ang tinuod nga talento. Okay? Bisaya gyud. Pagkita-kita ta usab sa sunod na Sabado mga higalang Bisaya. Ako ang inyong tinuod nga Bisaya gyud, nakauban diri sa ere og sa pang-adlaw-adlaw na kinabuhi, Presidential Communications Secretary Martin Andanar, amping tantanan, mabuhay maayong adlaw kanatong tanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Tambayan ng mga proud Bisaya. Pag-uusapan ng mga bagay-bagay, buhay-buhay, pati na rin tagumpay ng ating mga kababayan sa kanilang larangan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Talakayang magaan, eki sa mga bad news, at bad vibes na usapan. One for all for one. Mga kapwa Bisaya, come on, let's have some fun. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kasama si PCOO Secretary Martin Andanar tuwing Sabado alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali dito sa RMN DCXL 558.